Ano yung resulta guys sa akong pagpa-color. Magmukha mo tipo kung may bata-bata ba dito gamay. Ito, gini na, meron na gagawin. Inaman na eh. Harang kapinangga dyan ni Zaga mong ginikanan, bisag ladyo kadyo. Muli dyan siya kay naghanjo siya maluto ang budbud kay lami magulong budbud ni Mama Julie. No na, ni uli yung taon para. Lami mapagkamanang pero kipangita dyan ni Zaga. Lami dyan ka Julie dyan. Og ibod. No na, bisag to siya sila yung dapit nga rin dyan taon para mabudburan sila na nice lang. Wedding anniversary. Simple librasyon na good ni. Sarap kasara sa katuig. Once a year lang. Hi guys, mag-adobo day ko karon. Gamay ra ko pud nga adobo kay kamera mo pa yung mga an, kamera mo may bisita, kamera. May kamera. Ako may gipa-adobo. Talawon naman nig magsilbi ba niya adobo, dili ba ko kamao. Lugod. Lugod din yung pangdagdag mga ganyan ni. Pangdagdag mga guna. Nagahang adobuhay guys sa pangibabad. Kaya nang ma-absorb ang lasa. Mura niya po may pa. Bro. Anniversary! Oh. Ikaw ba, Ariana? Namagyan ka. Arika. Boom! A few moments later. Hey guys, good morning. Good morning, Nay. Good morning. Hindi kuan. Karon ako mo-greet ni Nanay happy anniversary kay. Happy anniversary, Nay. Late sa kuan kay kuan. Ang kaliwares gabi. Tay. O tay. Mainit na. Mana, puto na tayo ka nga suman. Tay. O tay. Happy anniversary. Nalipay mo? Nalipay. Wa ako nag-greet gabi tay ay nagpawahi ko greet ninyo ron kay arang kaliwares man gabi eh. Nagamang kamera nag-atang wala mo mga celebrity. Grabe ko. Mainit na tay. Hindi pa may suman di ah. Diyan, mga badge tapos taas sa istorya. Hinaog na ko na kay mag-init ko sa pansit. Morning yan na. Good morning, ma. Mainit na ka na, na imong gatas na, gitimplahan na ka. Di ka mo kagsuman? Di, ma. Ano man? Napdutan man ko, ma. Insa may mong partner sa imong gatas? Ha? Insa may mong gusto? Skyflix? Pa may sliced bread to ah. Ma. Naginit pas mama sa pansit. Tawagis Kuya Andi, ma. Kaya musturya kong Kuya Andi, ma. Very good si Lixie di ah. Gitagag sliced bread. Piliksi, ma. Ah. Ako, Di makakaganag suman. Pansit nga na salin ang giinit kaya amo pong ipamahaw ron. Ya, hapong giinit aga mong salin-salin nga litson kaya amo pong ipamahaw.
Unsa man na floor? Mani mo ipamaha Pamahaw floor. na ni na ho. Kaya ka mo, wa mo na gunok. Bahala mo mga pas mo na yung bitik. Mga buang ra ba dyan ang mga pas mo. Ako. Mga kabuhi. Mo na sa na kugihan. Kugihan kay, laliman pagka mapas mo. Nagaray tayo sa. Di ba ka ma? Daot. Di ko gusto mabuang kay. Ano? Ba't na patay pangando, buang hinuon. Dada may bisita. Hi. Pagumangkon ni namo di Ano last. mo amin? Brame, Tama ni pagumangkon. Kami na malagay ta brame. Ha? Kami madala ka na. Dari ko ni dyan yung palit kuan sisi. Kaya guys. Jenja hanang tilawan to na ho dito. Daghan kayo nga ni? Kuha na lang to nabilin. Tulog. Pero naman ka kay supplier. Palit na mo guys, oh, lami ni. Lami ni. Pwede magsisi na ni. Makalimot mo. Kuan. Parisag saging. Bahaw. Luto na sa ba? May abitaw. Lami. Uy, maka-headland ni. Oh, makahiblad basta magpalabi. Kaya to natong abrihan ron kay mamahaw ko. Kana pamahaw ni Florami gahaluto. Amo ni Sami. Tumis lang ka mamahaw. Pagdab mo kape. Kuan na. Ikaw, kana sila business. Na sila business na pag-usapan. Sisi. Anang tilawan na pinalit nga sisi. Sa kanila may dani. Gusto mo kung hindi mo lagi mo gawas. Ana, galing na ning barang. Masig magsisi pag Encantod. Saan man ni ko sa buhan ni Duro. Kaan magsisi, arong di magsisi. kutsara tumoy. Tuhi na! Tuhi na! Basti ni Dor. Tari kay Duri. Kagubot na lagi mo. Sisi ragi. Kaya ginamos na ng kuwana siya siya. Ano ni? Nga na din ni. Kaya jara mo ramadarik. Katuang tangkol ko. Usukaan mo guna ka ng hanghang. Hani man ang kinhasyo na. Mutilaw sa ko kag magatilaw. Bungkaliw. Bungkaliw na nay, tay. Sa ako matilaw. Tilaw tagyon. Namilit sa kahoy. Tara mabilit lagi tay. Mura de po nagkujaji. Ang ganahan, dajuk ang ganahan. Na luod butong dajuk. Ako presko kalami. Bukang kagsisidang. Taoy lamig ako. Suka na sila. Suka na sila. Sabi sa Irina, si Mama. Abi mo tila ko na ko. Excuse me, guys. Salamat, be. Ug bakalasa ko lami. Taka. Oy, sarili ko rin yung suwa. May daghan. Bantay mo! Bukod! Sumpal na po sila! Hala, matilaw ko. Tilaw ko. Lamig. Siya ka na siya lapad. Karanghang lagi. Siya ka lapad. Pila lapad. Wala ka sa grabe. Pila lapad lagi. Hote sila kung lapad, uminaw. 150. Kasami nga ako. Mumaminaw mong mga anak mo. Medyo mo pang dukdukon. Nangutana na inyong ama di magsiyo. Tumara mo na naglami-lami. 150 tayo. Da, ana. Pila bagaw diha. Pagbantay mo na ibagaw kay bisig mo na makaangin na masapi ako doktor. Makuha ka, Ma? Abi. Mutilaw ko na ko kalasa ba? Kalasa ba? Dumi ba? Dumi bitaw. Murahan na ta. Oy, mamahaw na. Hala. Daw na para may kuwaon, Ma. Di naman ang madre, Ma. Unja na dai kay magtanom likog madrig ka kag karnaba diri sa kusina. Mamahaw sa tayo ng karnaba. Di, madre ka na ba, Ma? Ka madre, Ma. Ayaw. Mamahaw na ta. Kaya kung madre lang ka. Pinuli na. Tagpa nag-ice cream na. 3 in 1 plus 1 happy ka arawan. Katong may mangga. Katong karinuan. Na lagi dato 3 in 1 plus 1. Minsan man na mga kabataan. Liksian. Minsan lagi na liksian. Ice cream. Ikaw yan ha. Ice cream po, Ma. Kung ginoo kong yung mga dagway, buntag sa yung ice cream nan. Nami di ay. A few moments later. 39 edad. Hi guys. Hindi ako an. Nanasay tuloy anak, makaikan. Ano yung resulta guys, ang pagpa-color. Magmukha mo din po kung may bata-bata ba rin po gamay. Ito, ganina, meron nagagagag, inahang nanay. Mura na jubutan ko kung inahasang inahan mo nang... Kaya dapat magagawa na yung musta nanay. Wala ba dyan ko yung idea, Flor, nga magpayani. Ikaw may ningon. Kung ano, hindi mo ba yung ilarang? Grabe dyan guys, yung iban ko gawang ano na yung sako. Gamaw na din siyang resulta. Yung bata-bata po kung baligwang port. May pupukul kay Magkado Arka.
Ja. Mama ni nagidiyan. Mga nalagi sapot ko na rin. Kaya pangatos lang uban. Si Jamelingin na ko anay pagpakulor na. Diyan mong lakaw na po mi. Karaghang naglimpyo to ah. Si Ate Evelyn, no other than. Salamat sa inyong pagwapa. Wapa ko maadi mo. Upit. Big na. Tara po. Namayad na malag ka. Recipios Alicia Yan guys. na Miss Municipio sa Alicia na. Tara na. Bali habang kamera. Diyan guys, mauna ni sa Alicia ron. Nice na kadyo oh. Dapoy nagtrabaho. Di palamian dyan nilang madyo oh. Ilalagay isda ti. Ha. Nalagparo. Baki. Ha. Baki. May baki na ko. Tulor ako na daw magkaplor. Hi. Ready na ba? Lara. Sige, kitawag ka te. Yung barok. So ah. Sulag mang nagkita misang bats. May tuwa ko ni sa tawga. Di ko kaila. Di ba ito ko kaila? Huwag ko ni mo tawga.